Igala, welcome sa atong programa, ang Cebuano Daily Light from God's Word radio broadcast. Nagsukat kita karon diri sa Dumaguete City o nagpasalamat kita sa Diyos nga pinaagi sa kahimanan sa Facebook. Ikaw karon makakita o makadungog kanako o sa nagadala ako sa minsay gikan sa John chapter 17. Ang John chapter 17 higala naghisgot mahitungod sa pag-ampo ni Ginoong Hesus alang sa iyang kaugalingon, versikulo 1 hangtod sa 5. Nag-ampo usab siya alang sa mga tinunan, versikulo 6 hangtod sa 19. Ug ngadto sa katapusan sa versikulo 20 hangtod sa 26, mao kini ang iyang pag-ampo alang kanato sa atong kapanahonan karon. Agig pag-review higala, si Ginoong Hesus ang mga puntos may tungod sa subjects o mga topiko nga iyang gitudlo, iyang gisulti o iyang gipaambit ngadto sa iyang mga tinunan. Gipasalig niya ang safety and salvation except sa kang Judas Iscariote nga sa tinudanay wala gyoy kadugtungan diha kaniya pinagi sa paginulsol sa iyang mga sala o sa iyang pagsalig diha ni Ginoong Hesukristo. Iya usab gipaambit ni Ginoong Hesus sumala sa iyang pagampo kanang kalipay nga wala nagdepende sa mga hitabo o sa sirkumstansya sa palibot sa usa ka magtotoo, kundi nagdepende kini sa usa ka matamis nga relasyon o pagpakigambitay diha sa Ginoo pinaagi karon sa balaang espiritu. Iya usab gisulti nga siya dili iya sa kalibutan, siya nasiparar na hamulag sa kalibutan. Ug angay usab nga ang mga tinunan mag-isip o magtingwa sa ilang kaugalingon nga sila nahimulag na siparar sa kalibutan, sa kinabuhi, mga pamaagi o mga katuyuan sa kalibutan nga taman lamang sa panahon o sa daghang panahon kini nga mga katuyuan na supak diha sa balaod, pulong o sa kabubuton sa Dios. Gisulti usab ni Ginoong Hesus sa 1 kapitulo 17 ang mahitungod ni ining pagdumot sa kalibutan sa mga magtutuo ni Kristo Hesus. Tungod niya na ang mga disipulo, mga magtutuo ni Ginoong Hesus, makasinati niya ng mga pagbiay-biay, hatred, envy, persecution o bisan pa niya ng pagpamatay sa mga sumusunod ni Kristo Jesus. Ang kalibutan nagadumot sa mga Kristohanon tungod kay ang mga magtutuo gikuha gikan sa kalibutan. Tungod kay si Kristo atuana sa himaya ug dili nila masakit, dili nila masamaran, dili nila mapatay si Ginoong Hesus. Tungod niya na ang ilang gikalagutan o ang ilang hatred, ang ilang kapungot o kasuko, ang ilang paglutos, ilang ipunting na ngadto sa mga sumusunod ni Kristo Jesus. Ang kalibutan adunay hate sa mga disipulo o sa mga magtutuo, sumusunod ni Kristo Jesus. Tungod kay ang ilang presensya sa usa ka dapit, sa usa ka opisina, nagahimo kanila nga sad-an o guilty sa ilang mga sayop, sala, o mga tinuntong nga ginahimo. Karon sa versikulo 15 higala dinhi akong basahon, dili ako mga muyo nga kuhahon mo sila gikan sa kalibutan, kundi hinoon nga imo unta silang ilikay gikan ni adtong daotan.
So nagpasalig dinhi si Ginoong Hesus sa iyang pag-ampo. Niya ng security o shield or protection from the evil one nga mao si Satanas. Unya dito sa bersikulo 17, aniya dinhi ang sanctification. Sumala pa. Balaana sila pinaagi sa kamatuuran, ang imong pulong mao ang kamatuuran. Aniya gipaambit ni Ginoong Hesus ang pamaagi kung sa unsang paagi ang mga tinun-an o ang mga magtutuo ni Kristo Hesus. Makaangko niya ng pagkabalaan o pagkamatarong. Niya ng desire sa paghalad sa ilang kaugalingon alang sa Dios. Gipaambit ni Ginoong Hesus ang gahom alang sa paghimo sa tao nga balaan. Tinod ang atong pagtuo maoy pamaagi sa din kita gi-declare nga matarong og balaan ug mao kanang gitawag nga justification. Sa atong kapanahunan karon, kita ginahimo sa Ginoo pinaagi sa iya balaang espiritu ug sa iyang pulong nga kita magkinabuhi nga balaan ug matarong. Mao kana ang sanctification. Now sa katapusan sa bersikulo 18, si Ginoong Hesus sa iyang gisulti sa iyang pag-ampo nag-share usab niining pribiliyo sa pag-alagad. Maingon nga gipadala mo ako sa kalibutan. Maingon man usab gipadala ko sila sa kalibutan. So si Ginoong Hesus nag-share dili lamang niya ng power of sanctification, but he also shared the privilege of service, of working or ministering for His honor and glory. So, igala, laom, lapad kayo ang mga tupiko o ang mga kamaturan nga gisulti ni Ginoong Hesus isip bahin sa iyang pag-ampo ngadto samahan. Sa iyang pag-ampo alang sa iyang kaugalingon, sa iyang pag-ampo alang sa mga tinun-an, o sa sunod ang iyang pag-ampo alang kanato gyud karong panahona. Sa atong paglungtad o pagpanginabuhi o pag-alagad dinhi niining nga kalibutan. Higala hinaot nga ikaw adunay malig-on o walay katapusan nga kadugtungan o relasyon. Relasyon diha sa Dios pinaagi sa imong pagtuo kay Ginoong Hesukristo. Sangtita siya higala sa imong kinabuhi. Kaya tagan niya ikaw niya ng kaluwasan ngayang gisaad, kinabuhing walay katapusan, gahom o presensya sa balaang espiritu. Bisan pa niya ng kadaugan, kalampusan sa imong mga handom o tinguha. Umikan ng imong mga una-una, gidumalahan sa balaang espiritu o usab sa mga prinsipyo nga gikan sa balaang kasulatan. Busay gala hinaot nga ikaw maghimo niya nga desisyon. Kaya ko nagatuo nga ang imong desisyon alang sa pagdawat ni Ginoong Hesukristo magadetermine sa imong destinasyon dito sa himaya. Magampo kita. Amahan, daghang salamat sa imong pulong, sa imong malang espiritu, sa mga kasinatian nga among naagyan niini nga kinabuhi. Daghan o Diyos ang mga kapaitan, mga gumunha problema, nga imong gialaw nga among masinati niini nga kalibutan. Apan salamat nga imong pulong nagapasiguro dinhi kanamo nga biyang sa mga pag-antos, sa mga kalisod, sa mga kaluyahon o mga sakit nga imong gitugot nga among maeksperiensyahan ana diha sa gihapon nagalingkod sa iya balaan, matarong o gamhanan nga trono ang among Ginoo, manluluwas ug Dios among kinabuhi.
Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Palig-una kami sa among paggawi, pagkinabuhi, ug pag-alagad diha kanimo. Ilikay kami o Dios sa pagkahulog sa pagpakasala karong adlaw. Himuha kami nga gianan og panalangin ngadto sa uban. Tingali pinaagi sa among mga words o tingali pinaagi sa among works, sa among paggawi, sa among walk niining kapanahonan karon. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang among maluluwas. Amen. Higala, nagapasalamat ako sa inyong pagtubay o pagsunod nining atong programa karon. Akong pagpangamusta diya sa kang Leonelyn Castro. Hinaot ang Ginoo magtabang kanimo bisan pa sa imong pag-atiman kang Ma'am. Ang Diyos nasayod sa inyong kahimtang. And may God bless us all.